Tulumi. Ang mulmul. Patudlo man ka to siya motor. Ngong sa tudlo ko sa akong motor. Sana Ay. Pero matulumi. Aw turoan. Pero matulumi. Sa man ato paring butiti. Di ba kayo? Kay lagkarong kung nasa kalugar ko, di ba? Yung ka nga magpatudlo kag motor kayo may Domingo. Oo, kay may Domingo ron. Nya. Asam ta magtudlo dapita. Para man ako motor ko bilhin dito. Wow. Sige. Ato ta dito. Sige, ta. Tara. Sige. May kaning guy ron. Ano na yung motor ko rin? Anak tadi ya. Sige. May na akan ang uanta ko sumbak ka. Sana Mana mo motor ang dabit ni? Kani mau ni motor. Oo, grabe ni. Grabe ni. Ano lang tadi okay. Para dili ay mo pangatawa. Sige, anak tadi ha. Sige. A few inches later. Nah, Lumus masih mo motor. tumus na imuhang motor. Ato na ni patimbang guro eh. Motor yun. Tumus gini yung motor ba? Oh no! Kita kadayon ni practice ron. Tumus yun. Hey. Oh no. Siguro ta makapadag practice ani. Ko na po'y banyak di. Ayaw koy. Kini ka kundak eh. Ngawe po'y banyak di ha. Oh, kausara siya. Nani no. Andar siya, andar. Oh. Ano ang lubi kani? Muna sa class. Oh. Class ya. Kumoto na mag-class. Kumoto class ha. Nakambyo gamay. Ya. Dayon. Hinay frila dor, hinay. Kung putaan ni motoran ni mo eh. Ini sa kinanglan kuan gyud. Uy ani mo kalit, mo anak man. Wow. Kunya kay kinabay man imong motor wala man na i-clutch din ha. Automatic. Automatic na. Automatic sige. Anak mo na ya. Ikaw, Kapyo. Ngambyo ha. Oh, yo kono. Wow. Kasi full bebe ako rin hadi ako. Hinay mo kalit, hinay. Ikaw. Sa ako rin ha. Tapi mong kao do pulo ba yun? Ako rin mag-gilid niya ako driver. Kuputin na karo nga. Cambio primera. Kasi bulong pataan eh. Primera. Hinay naglubag. Hinay lang. Ayaw kulit naglubag. Dili ni kalikon. Magputaan mo eh. Primera. Hinay na lang. Oh. Sige, matakadaro ka ng imong hinay ba na eh. Cambio mo. Primera. Oh no. Okay. Hinay gapon. Ay, tras. Kusog-kusog ay kumot kamay. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kumot kamay. Hey! Okay, cambio. Okay. Ayaw koy. Okay. Kaya? Ayaw, di ba? Samiro nga kalan ay. Sampung motora na to oy. Tawag sa nang likid oh.